na do siya kaila nga data entry iyang trabaho. Siniman na siya quota, mga reporting. Buhato niya, i-convert niya ang raw data into finished product. Minimum wage ra ni siya, pero kani siya wise kay ni siya nga trabahante kay kamao di siya mo automate ba, kabaw siya mo program gamay kay Microsoft Excel may iyang gamit. Kibaw siya mo set up og mga macros. Moto, ang gibuhat niya, mahuman siya sa trabaho pero aya siya mo deliver sa iyang output. Inig dayong deadline rapod. Makuha niya ang iyang daily task, iyang mga assignment. Impress kayo ang team leader nila nga anindot ni siya, ang reliable kay nga tao ba. Style sa niya kay pabisi-bisi siya kunuhay, reklamo siya nga hago kay siya para pasagdan ra siya ba sa iyang trabaho. Pero feeling atong amigo niya nga katong tawhana, wa gito siya nakatrabaho bisag usa ka oras sa workday. Diba? 8 hours per day man na magtrabaho. So, Monday to Friday, na siya 40 hours, no? 8 times 5, 40 hours per week. Mabuhat ra niya ang 40 hours nga trabaho in 5 hours. Grabe. Sa iyang katapulan, ang computer ay mabuhat sa iyang trabaho. Pabisi-bisi, aya ra mo submit inig deadline. The rest of the week, haya-haya ra siguro siya. YouTube ra siguro to, Facebook, alt-tab lang. Mo na example sa tapulan nga, giabusar. Iyag yung gisulit, iyang sweldo ba, bahalag minimum ra. Why sa tawhan na? Check the mic and make sure it sound right, boys.